Ania kita karon dinhi sa Claveria, dinhi sa Mati Claveria, pero kining dapita gitawag na karon og dapit balaan. Ug usa ka tagong grasya kay karong adlaw nagkatapok og midagsa ang daghang mga tawo aron sa pagtambayayong sa pagabuhaton nga pag-blessing sa bag-ong chapel. Makita nato ang daghan kay mga tao sa wala pa magsugod ang santos nga misa, mga kaparian, kamadrihan, ug daghan nga mga dumuduong gikan sa nagkanalang dapit. Ug kining maong chapel bisan wala pa mahuman pero i-dedicate man sa mahal nga Birhen Maria sa inahan sa kanyang panabang. Mao kini ang altar nga nindot kaayo nga gidibuho uban sa pagpangulo ni Engineer Junjun Bello ug sa iyang mga kauban. Sila ang naghago nini. Mo ni nga na-consider na ko ni nga dako gayong grasya nga dili lamang mga santos ang nabutang dinhi sa dapit balaan, daghang mga santos usab makita ninyo dinha sa paligid, pero usa gyud kadakong grasya nga naay balay alampuanan. Ang Ginoo gyud mao ang nagtukod nini kay daghang mga tawo nga mga picture sa mga santos moingon man nga sige lang mig picture nung pero wala mi ampo-ampo, pwede ba magtukod og usa ka balay alampuanan? So mauni nga ang usa ka damgo lamang nahimong tininuod, nahimong matuod usa ka realidad karong adlaw. Ug daghan kay mga tawo nga misaksi niini. Mao nga magpasalamat kay kita sa Ginoo kay kining maong lugar gitawag og dapit balaan, usa ka balaan nga lugar o usa ka lugar diin gidapit ang tanan nga mahimong mga balaan dinha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. So daghan kaayo nga mga pagsulay ang nahiaguman na pagtukod tungod kay naay po'y nag-ilog sa balay, pero sige lang sa yuta, dili sa balay sa yuta, pero ang Ginoo may nasayod sa tanan munang nibaro gyapon bisan sa mga kakulian ug daghan pud ang mga mibulig, no, kay kini dako-dako nga kantidad apan wala ko maglisod sa pagpangita tungod kay sila mismo ang niduol kanako ug anda mo tabang ug hangtod karon gani ning maong okasyon daghan gyapon na miduol nga mas mutabang pa sila kay wala pa man human murag gituyo sa Ginoo wala pa mahuman pero makita nila nga naa pagyoy mga humanunon nga mga butang para sa kapilya. Pero ang sugyot sa Ginoo nga kiniuntang dapita mamahimong dapit sa pagkabalaan, mahimong dapit sa kalinaw, mahimong dapit sa kahiusahan, mahimong dapit sa pakigdait. Dayon nindot pud kaayo kay makita ninyo sa gawas adunay mga lumad. Bisan og dili sila mga Katoliko pero nagtambayayong sila, pagpadayig sa ilang kalipay usab uban sa mga Katoliko nga mga dumuduon nga ila pod nga gi-congratulate kita nga nakatukod nining balay alampuanan. Kay para kanila kining balay sa Ginoo usa man kadakong simbolo sa atong pagtuo ug nalipay pud sila nga sama kanila nagtuo Ginoo kita pod gatuo Ginoo. So naa dinhi ang kayusahan sa lumad o mga Kristiyanos. Bisag walay Muslim din napita pero kung naaman ganing nindot kaayo nga mayong simbolo kini sa kahiusahan kining dapita kining gitawag na dapit balaan. Mapasalamaton gyud ako sa Ginoo kay siya gyud nagpadala og daghan kay tabang mahimong sa realidad usa ka matuoran kining maong pag-una sa tanan, hinumduman nato nga kita mismo mga hinusa din sa pagtuo ug gugma. Mao ang buhi nga simbahan nga tinubdan dinhi sa kalibutan, ingon og timaan ug saksi sa gugma sa Dios alang sa tanan. Dinhi akong taman, daghang salamat kanatong tanan. Si Monsignor Raul Ricatso, SSJV, Namulong. I need you. Unsa nagampo kami, unsa langino kalayo,
Diyos na ito ay Diyos sama na talagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagakay kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ibaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alanduno, Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa lima. Gilumpag niya ang mga kuta, ug ipakaulawan ang gingharian, ug ang mga pangulo niini. Pakita sa imong mga sala, aron mahiagom kagayod sa kadaot. Isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipagulong mo. Hallelujah, Hallelujah. Kanang sleeping St. Joseph niya. Para kay nindot man kay ang lugar dito. Sa ako mga kaubang pari, ingon man sa tong Halangdong Mayor, to siya dito lang kuno siya dapita. Kaya marag magwardya. Si Mayor Renante Salvalion, kauban niya dito ang atong kapitan dinhi sa MAC-I, si Kapitan Arman Ido, to sila dito. Dayon, nakita na ko si Councilor Evie Imano, mo pay pag-abot, to dito dapit. Pero nasa karon din kay siya may nagdala ng sound, si Hilden, no? Ang uban nga mga pari na dinhi. Karon atong ipadangat itong mga pangamuyo sa pag-ampo ng atong tubag, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kaparian, Dangitong Amahan, dili kami takos ug angayan sa imong grasya. Apan ipamulong lamang og kami mamaayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa mabigat upang dalang akong kahuyang ugang Isyo sa kadait, maghinong ta kanamo sa una-una ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay namang hinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuas, mipikas ug mihatag dinhi ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Si Kristo namatay. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong.
Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kanabing tunhay uban ni Maria ang inahan ng ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kawaday kuno kami ikaw himayaon pinagi ni Jesucristo imong bugtong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang ug himaya hangtod sa ato grabe kitang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace. sa saya sa kalibutan, ihatag na kanamo ang kalinaw. Nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, tingin ko hangay ang kalawat kanino. Apan ipamulog lamang ug mamaayo ako. Ang santo ay kapagyasan sa namatay sa akong lawas na kung ihatag sa iyong kaluwasan, rawat sa akong Anak ug Espiritu Santo, nahaladang santos nga misa, dado na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong pagpakan ang Ginoo. Maria Reina sa Pilipinas, manalangin kami sa mga kalangan, ikagayon sa kasing-kasing mo.
Father Rex. Nag-vlog na send ka, Father Rex. Oh, yun. Naabya ko yung special feature. I saw your bitcoin call. Ipadala ni Bobby sa inyong community. Wow! Kanis alam. Gabihin niya ipadala. Wow, salamat kayo. Kamu ni mong senior. Pero na ko ipakita, special kayo nga feature. Aral, Peace be with you.